Simultaneous operation batok sa mga malapason sa lagda sa trapiko gilusad sa composite team nga gipangulohan sa Highway Patrol Group kung HPG-7. Ano ang report? Sa karsada sa South Road Properties gipahigayon ang hiniusang operasyon sa Highway Patrol Group, Cebu City Police Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office ug Cebu City Transportation Office. Gipangbadlong nila ang mga sakyanan nga nakalapas sa lagda sa balaud. 5 ka mga sakyanan ang nasakpan nila nga adunay mga violations nga naglakip sa pagtaod og mga modifications sama sa LED lights na usay nagbutang og blinker nga higpit gidili sa balaod sa mga pribadong sakyanan. Aduna usay mga na-impound nga 20 ka mga motorsiklo tungod sa nagkadayang traffic violations. First offense is confiscated. Ang second offense kung iya paghapon gihimo muna nga kasuhan na mo og Presida DK 96 unlawful use of blinkers, sirens or nga maka-obstruct sa counterparts nato. Gawa sa unlawful use sa mga blinkers, gipangsita usab sa LTFRB ang mga sakyanan nga kulurom. Usa kini sa gihugtan og monitor sa mga otoridad. Halimbawa na violate sila sa regarding sa kulurom, ilang isyan og summon reset para ang owner maato sa ilang office. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.